Asa naman ka pa? Please pakita na, B. Ikaw lang dyan akong maistoryahan. Ipablatik sa mga pulis. Wala pulis sila klaro. Tagaan ba naman tawag listahan sa mga murag nawong og piso? Ano sila og piso? But, problemado na kay kunimo. Problemado po kay Kurik. Unsaon naman ako? Nang! Ay, piso! Ikaw! Nang! Ali, direct kayo nang! Ali! Ago, ako matagwag nang panto! Agay nang! Katang! Ay ba? Ala! Ikaw man di na! Sorry kayo ha! Yung manggugugi pakuratan! Aw, nakita man gud ti ka. Nagmugot. Mao to gipakuratan ti ka para mo katawa ka. Asus, gabi pa ka maupakurat, oy! Naning kayo! Naning, dili oy. Bitaw, ngano di ay magmugot ka? Bati kay kag nawong, mapay dagway nimo warag sumpay. Ay, wala, oy. Gimingaw lang. Ikaw, nanay ka diri. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Sure ka nga okay ra ka, Sam? Ambot. Ay, ambot. Ano di ay? May problema. Gingaw ko niya. Ha? Gina, ta. Unsa? Unsa? Sabi ako, be? Gimingaw ko sa kote. Kaya mo, unsa yung tog? No? He's a bird. And he's my pet. Kapag lion. Ang kalima. Ang kalipay niya. Sa kong pet? Siyempre sa iya. Kung nalipas siya, takong tapat. Malipay na pud ko. Kaman ko nalipay na makita na yung ana. Samtang ing ani ang akong isira. May nagmamahal sa'yo nandito ko.